Sige naman tag kadungog aning maong ebanghelyo, sige nasadtag yaw-yaw ani kada adlaw, labi na gyud kun magrosaryo ta. Mitudlo si Jesus nato unsaon pagampo. Ang ako lang pamalandungan dinhi nga ang insakto gyud ang pagampo nga dunggon sa atong amahan niya dinhi sa structure sa amahan namo, ang pagampo nga gitudlo ni Kristo. Nya unsa may iyang basic structures or structure? Naay duha ka parts, first and second. Dili pwedeng interchange. Ang first is the expression of our commitment to God. Nya second is the wishes sa atong mga benefits nga gikinahanglan. So, commitment first before benefits. Di ba mao man ni ang common sa kay nga kanang paradigm or pamaagi ba kanang patakaran natong mga tao. Bisag unsay atong hangyoon nga mga benepisyo, kinahanglan naaw sa tay i-express nga commitment. Bisag kaning mga babae o lalaki, ang laki gusto gyud mo hikap sa babae, no, bisag kamot na lang. Kahikap di kas kamot di ay ug wa kay commitment. Imo sang panguyaban nya di sa namusugot og way commitment. Parehasad sa pagminyo og hapon, kinahanglan kayo ang commitment. So kaning Ginoo sigurista sad siya, o siguristo ba or sigurista, kanang gusto sad siya nga masayod unsa may atong commitment aron inighatag niya dili masayang ang iyang gihatag. Kay kanigo mga taong irresponsable, dili committed, masayang ang benepisyo nga ihatag. Karon kamo unsa man mo? Kasaligan mo, committed mo ngadto sa Ginoo o irresponsable? Ito ba? Wa masayang ang gipanghatag sa Ginoo ninyo. Committed gyud mo. Kinsa din mo ingon ako pa dir committed gyud ko sa Ginoo. Sige. Saan ka mo? Ay duha, tulo. Oh, way klaro. Kamo din uban unsa man di mo committed no. Sige pangayo. Mo na portin daghanang usik. Ginoo taga itaon kog may panglawas. O may kay kag panglawas, kusog kay mo tubo imong kilay, kiskison hinoon. Ginoo taga itaon kog good health. O healthy kay kag body, isip asawa, dali kay kang mamabdos. Haputlo na hinoon ang fallopian tube. Di ka murag buang ana. Unsa may gusto nimo masakit ka? Ay tubag. Na usahay magkaingon Ginoo ba unsa magi imong commitment nako? Una pa kumatang pang-apply og trabaho sa mga kompanya. Nga mga kompanya ba pang-apply og trabaho, di ba ipa-express o sa ang commitment ana. Pero ako na itong taga-bukid nga nang-apply sa kompanya, ingon dayon ang interviewer unsa may imong ikahatag sa kompanya. Di siya, wa man may bugas dito nyor niya. Aw sir, mo bitang nang-apply ko, pahatagon ay tadinhidaan o natawaton. wa man sa siya kasabot nga commitment ba unsa may imo ika-commit sa kompanya. Ana, una pa kadawaton. Una siya, commitment. Nakaron, unsa may commitment nga gusto sa Ginoo. Naay mga labing minus tulo nga naa sa amahan namo. Una, daygon or simbahon ang imong ngalan. Ang imong ngalan mo'y simbahon, mao'y atong daygon, dili ang atong kaugalingon. Kuyaw mangugay magsigay ng Ginoo, makapasar takos board exam, ngano man sa uwaw kaig mahagbong. Ang imo ng kaugalingon mo'y imong gimahal di ay. Nindot kay Lord, makapasar unta takos board exam, ngano man aron simbahon gyud ang imong ngalan. Unsay relasyon? Mayon ka magsigi na jud kog simba.
Oo, ni pasar na nos board exam, nakatrabaho, din amanon hapit mo simba, daghan naman og egrason nga perti na kong bisiha, oy, din ajud ko kasimba. Mo na, yang imo na lang gisimba, ang imo na lang balay, kay nagpatukod na kag house, na nakaipalit na kag house and lot, magsige na kag pamintal sa imong balay, sige na kag butang atong imong tibing porting dagkua, kay dako na kay kag sweldo, ana, magsige na kag simba dito sa screen. Di na ka musimba diri simbahan, di na maka kwartang pari nimo. Ano ba? Di ba mao nang uban? Ikaduha nga muabot ang imong gingharian. Paharion ti ka. Paharion ti ka sa akong kinabuhi. Mo na ikaduha natong commitment. Muhari ka. Nako, nakaron sa inyong balay, kinsa na may hari diha ron? Kinsa? Oh, bantay mo ana. Ginoo intawong padalip din intawong pamilya. Mao tay naghang mag-text nako, Father, mo donate ko Father. Nya iampo Father nga maayo gid among pamilya, magmalinaw ako mga anak, mahimong buutan. Ambot og ang iyang pagpangayo ato aron ba mohari ang Ginoo or gusto siyang maingon ato tungod kay mura na siyang hari nga siya mo kontrol nga ingon ani gid akong pamilya. Ana, kamo, kinsa may gasigir og panugo diha sa inyong pamilya? Ang Ginoo o kamo mga ginikanan? Kung kamo gani mo gasig panugo, hangtod masuko na lang mo, maglisod mong pangayo sa Ginoo. Kay ang naghari, damor hinong hatagan ka, basig damor hinong ka magsig pangasaba. May pagdi na lang katagaan. Nabi tayo mangayog anak, Ginoo intawon taga ikog anak, padir, iampo intawon padir, 5 na mi katuig padir, wa gid mi anak. Taga itawon mi ampo padir nga mga anak. Nako nya og mga anak namon saon man nimo inyong anak? Di ninyo kusion, di ninyo hapakon. Ay di padir oy, di gyud padir. Ana, pagka panganak na, tuan na, sige nagpangasaba. Okay, mao lagi maghari, mo'y magbuot. Ana, ikatulong commitment. Saman, mo ni pinaka-importante, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. O kana, giunsa man pagtuman ang pagbuot sa Ginoo didto sa langit. Ang tanang isultis Ginoo, sundon gyud mga anghel o mga santos, wa gyoy musupak. Bisan gamayng pagsupak, inigsupak nimo gamay, mabalhin din ka ngadto sa impierno, mahimo na kang anghel sa yawa. Pero kita din agita mahadlok musupak sa kabubuton sa Ginoo. Nagtuo lang gid tagtuo lang gyapon tas langit na bilong. Kada nato supak, automatic satanas na ta. Ana, bipila kabuk din hiron ang satanas karong buntaga. Taas ang kamot. Ako ni pataas na ko daan, kinisupak ko sa oras, na late ko gamay. Basta musupak tabi sa gamay lang, sa kabubuton sa Ginoo, ma-automatic tag satanas, mauna dito sa langit. Muna ang tuas langit, ang ilang kalipay, nakasintro sa pagtuman sa pagbuot sa Ginoo. Nya gusto ta nga kanang maong batasan dinhi sa yuta mahitabo nato. So tulo ka buk commitments. Sa tong una, uy, kamoy sulti uy. Unsa toy una? Na simbahon ka. Simbahon imong ngalan. Ikaduha, na muabot imong gingharian, maghari ka. Ikatulo, at least naka-ending mo. Ana, naka-ending. Nakaron ang gasunod ani kung matuman ni natong maong commitment, ang kalanon sa matag adlaw ihatag. Ang pasaylos mga sala ihatag. Kanang mga kaaway mahigugma na taana ihatag. Ang paglikay sa mga dautan ihatag. Ang pagdipin sa batok sa yawa ihatag. Mao ni ang ihatag sa Ginoo. Kanang mga sakit ihatag sa na.
Ilikay ta na. Mao na ang tao nga committed sa Ginoo, wa nay kahadlok unsay kan-o niya karong adlaw o sa sunod adlaw. Mao na kining pras nako pare. Unsa may commitment nako dinhi sa parokya pag abot nako. Pare. Nahinomdom pa mo sa akong gisulti katong nisimba pag installation ako. Akatog yung pag-abot nako diri, pag-report. Nahinomdom pa mo ato? Wa. Muna. Niingon ko diri nga ako yung i-develop ang trust, transparency, religiosity, unity, service, o technology. Muna akong commitment sa Ginoo. Transparency. Pasabot, wa ko'y isod sa bulsa na kolekta. Ako ginang ilantad ninyo tanan. Una pa isod. Usang di. Transparency, good. Ako usang i-record aron inyong makita una isulod kaysa akong isulodaan why record magduda na mo ana no mao na akong commitment nya unsa man say tanawa nganong nanghatag maning atong mga kuan mga namalit aning atong slots kay before na to i-announce nga mao ni ang slots naa na tay commitment unsay buhaton. Unya inighuman ato sang ipakita ang before ug ang after. Nalipay ba ako nga daghan sa atong mga online parishioners nga wa gyud kaanhi dinhi, nalipay silang gatan-aw sa kausaban tungod kay nitabang sila. Ambot kamo nalipay ba mo sa mga kausaban dinhi? Nya gusto pa mong napay usbon. Palit dayon. Tanawa. Tanawa ha. Atong usbon ang area sa atong simbahan kay gamay kayo 1,700 square meters rani. Natay palitonong 400, napagi 300, napagi lain nga mga siguro mga almost 500 sa na siya square meters. Mausab ang atong kanini ang area sa simbahan. Maluag-luag og jutay. Nya unsa may commitment, amo ni ang atong commitment. Unsa may responsibility, palit mo sa hope and opportunity. Tag 2,000. 877 na lang ang nahibilin. Ana, di na ni kasapar diha, pero sagdi lang, himo lang tag bag-o. Nalata na ang atong retablo, ang atong commitment ato ning i-lig-on nya i-enhance. Muna'y commitment. Yan sa may atong og ato ning usbon. Ato ni siyang i-lig-on kay hapit naman ni malusno. Unsa man? Palit ya puntag slot. Karon, ikaw sad nga ni palit, mao sad na imong commitment sa Ginoo, Lord, mo palit ko. Commitment din ako, mo palit ko. Unsa man sa imong pangayo sa Ginoo? Pangayo ada yun. Ni commit naman ka. Ning hatag naman ka. Pangayo ada yun. Ihatag din as Ginoo nimo. Motong atong mga kaigsuonan nga naiuban gani cancer, donate din siya, ngayo dayon, patay dayon. Ano mo din ang kamatayon? Dili din na part of healing. Kanindot anang namatay ka nga midonate kaysa gasigi kag spend itong pamalit anang imong mga butang kanang imong mga sinina kanang imong mga alahas nya mamatay ra day kay kang ugma. Kanindot ana. Ang tutok mo muna ako. Pero depende na sa imong panginahanglan ug sa kabubutos Ginoo. Moingon ang Ginoo, mao man ni ang best for you. Sunan gaan ang imong sige dihang kimo, dagko kay kagasto, nya nag-anam na mo nagkakuyo sa imong panit mura na mala nagbunot. Gusto ko ari ka diri kay pasinaw na nako imong naong, di ako diri glutatayon.
Ikaw diha, sige ka diha pa dialysis nga mura na kagitupsan sa kanini ang kuan Dracula, itom na kay kagliog, itom na kay kagmukton ngari hasta imong tiil itom na kaayo, mura nasunog sa kaingin ba nga mga tuod nga nasunog sa kaingin. Ari diri di ba mag-transfiguration ka? Oh, di ba? Kanindot ana, isa niya kaning nga itong Lord, asa man ikaw sa dito sa bahak, i-deliver na sa bahak. Ikaw, transfiguration ka. Sige, donate o sa di ba? Transfiguration ka. Ay, donate mo. Hope and opportunity. Tuwa kay opportunity dito. Pero din ato lang ka sa bahak o sa dito sa Manila Memorial. Total, magsigim sa kong misa dito. Ang misahan raman sa madugay sa madali, pauli raman sa ning misa diha. Siya. O ato ning buhaton, adritso gid ta dayon makadawat sa mga grasyang ighatag sa Ginoo. Muna ingos Kristo, ano lang igdaghana ang ampo. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon sa si San Pablo, hinaot unta nga di mo magpalipat anang uban. Kumit o sa amos Ginoo isip putli nga dalaga nga pangasaw ni Kristo. Dili kay magpalipat-lipat mo anang uban diha. Kay naa man sa kunoy daghang nagsangyaw, nabayaroy magsasangyaw nga tagaan o sa kag benepisyo aron mobalhin ka silang tinuhuan. Tagaan day kag sin, kay gubao na imong atob, himuan kag balay, ana. Niya man balhin day ka, tagaan day kag tagpila kilong bugas or tagurha ka buk noodles. Unya human balhin dayon ka. Ana, di mag-una gani ng benefits, bati na. Una pang commitment, maubid na ka ng mga manag-uyab, sige nagtinukhangay, sige naglinayugay, sige nagkinuutay, ng luspad ng mga naong, una pa magpakasal, naku kani peligro ni. Peligro gini, nabali man, nabali. Kana yung magpakasal, niya wapay hikapay, niya igumag kasal, adto na mga luya, kana mo inindot. Ambot na pa ba na ron? Diba? Hasta ning nanimba mo, nakaagi ba mo ingon ana? Murag, otro man san mo. Sige na, nindog na ta.